slap ni siyo. Tinaw kay no? Bugnaw kay ni ron. Hindi kayo ilikaligo gidron. Samot na natay saging balot. Labdi ko'y tanduway. Induta. Paksita ron. Kabantay ka, Soy. Nalagyan ka naas. Ibarang nunguna siyo. Magnaan lagi. Apa? Lalo lang mo nga. Ibarang nunguna dabay. Ligo ta sina. Dutas tubig ni bugnaw kayo. Sa, maligo ta. Dutas tubig ko eh. Now. Nyawas tubig. Tinaw kayo. Lahi, may itong pamati. Sobrang naman yung tanaw na to. Ayun ba? Libo, Soy. Nyawa ko murag marok. Maganiya. Gini ba? Tugna naman ko si Oy. Nagani. Gitugnaw ka. Ako gipanugnaw na ko sa hadlok. Ganiya. Gini ba? Ano mo na, Soy? Balong murag naagi. Murag naagi na igatanaw na tubig nato, Soy. Mangi sa kusoy. Asa ko? Buhayan si Romil, eh. Naghahalap na siguro. Saan na bukong? Ngano kasoy? Murag dili dito. Bukong kung ginalag siya. Ginunod man. Dili na to ukon. Oo, dito ako nasiklitan na siya. Murag may bukong, murag ukoy, di ba ito? Manghuli na burot na siya. Murag hadlok na din ko. Ulit kasi, kinahadlok na po ko. Tara siya. Shout out ang mga guys. Shout out ko ni Buritaco PH, Mariel Makamay o ni YT Gino o user ni Kusabot. Confort. Shout out sa ko ni Marijoy Balandres, Rosas Elmer, Commander TV, James Piras Katubig. Salamat sa pag-share o pagtanaw sa among mga video guys. More videos to come. Stay tuned.